Amayng gabi sa tanan, welcome to Sinang Kahay Volume 1. Karon nga bato nato sunod. Atong higala nga si Chris Bale ug si John Pro. Pakpakan nato. Tag 2 minutes per round. Pilde sa to score. Ang mauna si John Pro. 2 ka minuto. Fire. Game. Not by. Kay ako na ang mubundak. West side, all eyes on me. Nga mura og si Tupac. Heavy akong buwian. Tanaw, di ba ni mabughat? Pabation ako ni og hangak. Murag giasma nga gihubak. Misuway kong saom sa limaw, sud sa iyang kahanaw. Naghandom kong laom. Handom kong laom. Maong nagkumpiyansa kong nagtigaw. Pero pag luwas na ako sa iyang tubig, ako nasamdan na. Basta di ay balod, unya tugaw nga utok at pasabot anak mabawra. Maong sa pagsaka o pagbundak, agbong ulo aning bataa. Akong da nga sumpak, walay makapugong ug makapara. Tulo ka rounds nga tag 2 minutes. Sibuon ang time sa torna, bugaon ako ning short time ning murag now beach sa bara. Kaning Chris Bale at bang weak ug substance. Di ma-digest ang words, kaya walay meaning nga maatngan. Kung muspit, dili good shit. Paspas. Unya wala kay punto nga maapsan. Samtang ako, John Riel, gahi ni sa bantam, klaro nga masabtan. Sa punch, sa away, pwede kakasdan, bisan apiki ang andam. Iconic sa event, dugmokon kag kadaghan nga murag 100 island. Sa punch, murag Vince Carter. Sa akong punch, law sikaw sinundughan, murag Vince Carter nga ni-compete sa slam dunk. Time. Round 1 para kay Chris Bale. Yo! Parihat ang ling apil sa liga na ilang gipasiugda para maipakita nato nila kung unsa kangingigang mga letra ang kaya natong ibuga. Maong dagukod tang duha padung sa finish line repa, pero di ka kaapas kay maputol imong ginhawa. Gadagan ka mentras gasakay ko sa karera, naara ka sa akong likod kakaunog abog ning animala. Mong di ka angay matingala kung anong kontrolado nako ning dulaa. Kung mong di ka angay matingala kung anong kontrolado nako ning dulaa. Ako si Dindi silang gakubot sa manobela, maong siguradong winner na sa akong pag-angat sa taas na ay mga gaidolo na apoy mga nanaot kay nagselos. Pero di ko bisik kasama sa tabalog nga kaya ra ninyong birahon paubos. Di man kaayo taas ang akong naabot, pero na ako'y naabdan. Pero ikaw hantod karon murag hapon kag ulod nga kakamang sa kalapukan. Pag Bible study na lang sa inyo, bulay og kay kag dagway. Kung mushroom pa kag alok, mura na kag utin nga naitapay.
Di ba anak ko mag-Bible study? Di ba anak ko mag-Bible study na lang ka? Wa ba ka nasayod na jablo ning imong kontra? Humble ko nga pagkatawo pero naay pagayawan on nga murabag si anak kon Rama. I'm a fucking hellboy kay. Anad na kong binumbahay. Naka-Excalibur ko bay. Sukol ni tinig basay. Mapaslow pa o pinaspasay. Halimaw kong niratratay. Makauli man ka sa inyo bay. Pero usan nakakabugnaw nga patay. Shocking kaayo ka. Basta ako na mo spit sila kay mohugyaw. Siyempre, ako may gianhe sa mga tao og dili ikaw. Maunay isok-sok sa imong utok. Kung naa ka ana, kung naa kay saktong pangutok, wa na unta ka nakigsangka. Kahibaw na ka sa sinugdanan palang daan, wa na kay dag-anan. Ning forfeit na lang unta ka kung di ka gustong maulawan. Pero wala na makagahit pa maong angay rati kang tiwasan. Bason nalimot ka nga akong istorya kaya na akong barugan o kaya tikang piton sa inyong kaugalingong tugkaran. Mas brutal ka kong jigsaw. Anak kaniya garotiyon, iya sa kang kidnapon. Pero ako lahi, kung diin kagapuyo dito sa tika torturon. Inanak ko nga pagka-rapper, ang akong pagkamaayo, kaya na akong pamatud-an, di ko pariya sa uban nga grabe, kahambugero, kapataka, ragyawit, hindi ay itong istorya, ray gadaghan. Ha? Oh, sige. Oh, sige. Round 2 para ka dyan, bro. Yo. Sa previous ni mga battle na ko'y nasagap ng info. Oh, shit. Nakasigop kong info sa previous ni mga battle. Dito na-realize na ko nga kulang ka sa hassle para sa libreng kapuyan, nakikitawag na brother. Nakikitawag na brother. Muna paningkamot nga maimong title kay para di ka matawag na squatter. Ah, shit. Sa personals, lami kay mo kablet pero gapugong-pugong rako. Mong aglapas sa linya bay pagkukunong sulong ra bro. Kaya akong temper karon landmine. Ay kumpiyansa sa imong tumban, masaag na imong berso, automatic ang buthan. Yeah. Sa akong pagbalik sa inanay nga scene, 45 ang dala ni nga Jordan. Bugat, unya kung musipat, patay ang maludan. Patay ang maludan. Ug mahagba ni ron, chalk outline na lang unya inyong makitaan. Sabay nya igkordon sa soko patayng lawas ni Chris Ben inyong makitaan. Pero bakig-hagit ka na kog tribal, nasad ko'y totho. Pero ang range anay pang point blank. Pero ang gamit nako kaya nga needle para imong joint lock scene sa apokalipto. Ang pag-save sa iyang comrade, igo kas lightning paddle. Pero kung gamit modern, base, ball bat, nya libat. Sa battle ninyo ni RBN, kasuot ni shades. Sa gabi magsuot og shades, inani ng Chris Ben. Kuratagod. Kuyaw kay grupo ang with the migraine. With the migraine. Yeah. Inani nga membro, way hasi ang tipok. Way hasi ang tipok. Kabataan li kay gubot. Pamigraine ba? Pamigraine pa, mura biyag na utok. Yeah. Time. Oh, grabe. Round 2 para ka Chris Ben. Iatay ka. Oo. Weak akong mga linya sa street barahan, maunay akong giangkon. Pero wa ko napildi. Kundi, usa kong napapildi kay akong kontra din mo work it pat yun. Isang ribat ako. Ug once makadao ko atong dulaa, ang sunod na akong maengkwentro ang mismong pundasyon sa Alcadavedo. Iho di puta, mas gipili pa na akong magpapildi kaysa ako pang mapasakitan ng akong suod nga amigo. Ngunit akong mga likod nga rason sa mga tawong gaingon nga dili si Chris Bay nang nakita nila didto. Alangan, akong kontra way value. Dakuran ulo pero way presyo. Sa lakon pagbugang storya, kinsa ra gud siya para ako
pampreparahan og maayo. Wala mi imong kargada. Ga-expect na pumahagtek ang imong 1 month preparation iguran nako ng gitik. Kaya di ko madala sa atubang, ipaagi na laglipot, patraidor nga style. Pero di mo saler ang palipot nga dunggap kay kini akong likod, murag likod sa crocodile. Kung mauran na ang imuang maipakita, may di na lang ka magpadayon. Sa marakas sa gabok nga sa nga dali ra kayo balion. O kahibaw baka, kung unsay rason is fight, kung nganong ako iyang dipili para kanimo mo atbang. Siyempre, para dampaso ng sangkot nga sa manimo aron di na mo taas og maniguwang. Karong higayuna, wala kay mabo maiatubang sa imong mga kauban. Kay kanang dagway nimo nga kubalan ako anak karong panitan. O kabalo ko nga, ako ray kontra nimo nga never nimong malimtan. Kay ako ray nagpakamang nimo paulit padung sa takay sa imong inahan. Wa nay mataluwas nimo ron tol. Di gihapon ka safe bisan pang magsulog kag ulo ka armor. Kaya gihapon na ako ng dugmokon, pinaagi sa gravity sa akong black hole. Kaning Philippine kong, di na ni makabitay sa net. Mao pala'y pagsugod na ako og warm up, pero gipatilaw ng dragon's breath. Paniguradong sunog ng animal. Di na ni mailhan bisan pag-ipaik sa amin. Di nakakinahanglan, bijilan pa kay abo na lang ka na igorang isang wag sa hangin. Abi ko kusog mang luba. Pero ang bakba kargado rag bula. Pag abot na ako iguran ng hata kaysa akong pagkasalbahin siya kay na taha. Tawgan ni Glow of Karma gadala ko og gaba. Hilis ng imong nawonga baga. Ikaw tong puyungan ni paak sa akong taga. Gihalang-halang ni paglutog sa bulan pa na ako gata. Sa bulan pa na akong gata. Kaya na ako ang baliktaran. Way limit ang kahibalo kay Kuya Onig pamalanse. Ulti mo imong asawa nakatilaw kung unsa ko palambe mo bali-bali. Ako ang nakauna niya. Gipatulan na ko siya bisag mura sa nawong og nukos. Gipirahan ako siya sa ibabaw sa punuan sa manggayate mura punmig ga sirkos. Pero by the way, sungkol nakaayon ning beef, human flesh na po akong gusto. Ginagko na nga sumpati ang akong ganahan katubang pangkanibalismo. Dinaamay pang maghot, hinanggabay na diretso. Pero kung ako ang mukha, mulakdo, and anak ko kadelikado. Tawag akong executioner, kaya ako ang muputol sa imong ulo gamit ang gilutin. Sa pagputol na ako sa imong ulo matagap, pag abot sa ubos mo tuyok, maunay literal nga headspin. Utok nimo nga galoding, hineg understanding mo ang perme wa sa passing. Kung tinuod na sakto kag baging o grabe kag training anong sa akwan nga fighting taman raman lagi ka sa posing. Time! Round 3 para kang John Pro! Kana ba'y ihurot yun? Ipakita sa mga tropa kung unsa kakabanga para masabtan ka. Samtang ako na idautan nga intensyon once nga masabtan ka. Di sa ikaw sa pag-andam, pa-chill-chill, kay ani nga battle, nawili ka. Samtang ako nahasol. Sa kagigil, akong bullpen nabali na. Mong ayog lugda. Ang tinaw, ug labda, akong utok. Kalma raman utak ko. Pero labda, akong utok. Kalma raman utak ko, pero nagsinamok, ug nanabla ning ugok. Kani nga, Cerberus. Kani nga, Cerberus. Yo, Cerberus. Kalma ra gabantay, pero kay nanghasi ka. Mo ayog ka tingala kung unya dapit kaning Chris Ben mapaksi na. Oh. Yeah. Kani atong murag Cain ug Abel atong tagpo kasi hindi ta igsuon. Ikaw tong Abel nga kugihan. Ako tong Cain nga masiloson. Oh. Time to work. Ma-open. Time round 3 para kang Chris Bane! Yo!
Kaya hindi mong pamatunan ng imong mga bakak ang di pamugna. Kung mamersyonal ka, kinahanglan na ay ebidensya para di ka mag-isa sa kaugalingon nimong mantika. Kung sa imong nimo maayo ka, mapagani kay achievement, pero tinadi mong galuta. Hambol raman gani ng mga sikat, kung maayo nga makata, pero ikaw igo ra nakahibaw mo sulat o mubasa, dayon mo ra nakakinsang saltuha. Dererong kaayo na kid, imong gitistingan ang hinagiban nga saktong baid. Di lang ka mo uli nga bit-bit ang kapildihon mo uli sa dangan na anay gaagas nga gripo sa imong kilid. Maparakbake, mapa-freestyle, di ko mabihayin sa bisag unsang kategorya, mapa-akapela o naabay beat, isang asaan na kaya na akong mahulata. Kung dili daw masabdan ang mga fast driver, agi daw sa karapi, dili na daw masabot. Mga bugo ra nga tao ang gasulti ana mo og ganin ng garapid kay word by word mas gipahuot. Kung mas unuran, nakadabunda kada dusla ka manampa kung mamantak kung paha kini bakay mataktak kung matidjak din ang mga amba. Ikaw karon na putong karon sa nabong imong nga dalag mo imong andag boy kadi man masabot wala pa dalibang mo ranag ni otong. Dala ko nakatagita suhi, di na kapikat, makabay parihan ninyo. Di na pinahalang pamanili, diretso na tira, bitira nga hitman ko. Kada pa siya sa to, ang imo ang baytan ugat mo igigo, kalabo, tapos ang tika ay kasukod, dapat nagkamatuoran, di panganak ang bugo. Pa ko na human, nag-ihurot man ako ng akong sa kamagasan mo pala, di mo undat tamang sa dilim makabuho-buho, kada mo ang kalawasan, di na maitsura. Wala ako ng tingala, nagkatagod ko rin, maklaro sa imong dalaw, maikautok mo rin, nabisihan ka, amo pagkawala ni ulaw, yung palabi nakduot na ni Maho, nagpiangaw. Palabi na kung duot na di ba mo pagpiangaw. Yo. Naikuban mo speed drum nga kulang sa letra. Ang uban sab manobra. Na ako'y uban nga sakto ng unta pagka speed drum wala ako'y unod ang linya. Wala sense ang bara. Kung saon nimo pag-evolve pagkabanggiitang mangluto ay kung di detalyado ang imong nilutuan. Kung saon paglami sa imong giluto kung ang imong lamas puro ra sibuyas dahunan. Dayon nang andoy pa ka nga ila kang kabiliban. Wag gani ka mo'y sulod ang imong alimpatakan. Ubos ra ka nga klaseng nilalang himuod dati kag tumbadan. Like a stepping stone igo ra ka na kung tunog-tunuban. Ug igo ra ka ni anhay diri sa battle para lang magpa-salvage. Wa may makita nga samad sa imong kalawasan. Pero ga-bleeding ang imong ginhawaan mao na gitawag nga internal hemorrhage. Jan Procopio na ani mo kuha di mo nga sakyanan kay apiki na ang imong kondisyon pero dili tong sakyanan nga pang-ospital ang makuha nimo karon kundi katong sakyanan nga para lubong ang katubang sinaw nga porlon. Time. Baka mo mga yala. Chris Brown, si John Pro. Sound. Yo, what's up? Yo, pagkakamalagin. Tagakamalagin din ang makapagin. Kailangan mo sa dunya, no? Chris Brown versus John Paul. And then, sa, ano mo, judges na kalagin na kayo. Judges. Gano'n sa judges. Sige, shoutout sa ko. Sige, shoutout sa inyo. Pinda. Yo, Chris Bain, Alcadavedo, shoutout sa King Street, siyempre sa mga kauban, sa mga grupo, o kuan, sa rematch karon. Yo, shoutout sa ako mga kauban na diya. Pasensya kayo nag-choke ko kay 1 week round preparation. Kay gikan ko ni kuan. Sige. Salamat kayo. Asa mani, agduha ka po. Fight. Bro, judge, fight. Ngayong gabi sa tanan, welcome usab sa Tuwang Sining Kahay Volume 1, dire sa Marwoods. Make some noise! Katong away, gikan kang John Pro, kang Chris Bain. Ang judges decision, 5-0 para kang Chris Bain. Yo, advance sa next wave, no? Second wave. Chris Bain. Shoutout yapo kay John Pro, no? John Pro. Judges, dili na mo explain. Buto lang ko si Chris Bain kay sakto deliver on 3 rounds. Ayun, okay na ka dyan bro, sakto deliver pero mas na-stumble mo dyan. Mawala. Yung nagabi, gahi din si Chris Bain. No cap. Binabati ko nga pala sa awa ko. Chris Bain, sunod-sunod, tangina talagang
Bang. Hindi mo na mabilang ang mga katagang mga bibitawan. Yeah. Huwag ito. Huwag naman nila. Ang ibutan kayo si Juan Doyle, si Crispin Doyle, thank you kayo. Hindi sa mga bias. Good job. Maraming salamat. Nag-guest na natin. Yo. Pang Crispin kayo. Yang spot tidak dapat saya bilang. Nombok. Alam salam.